Simulan na ang kulitan! Nakakaloka! Itodo na! Itodo na! Ang tawanan! Ang tropang uberkwela! Umaariba! More sa umaga! More! I want more sa umaga! My only radio! Up to more sa umaga! More! I want more sa umaga! My only radio! More sa umaga! Sa umaga! The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More sa umaga! This is MOR 91.9. Basta MOR. Shuiki Bay. Good morning, good morning, good morning, good morning. Oras po natin alas 7:30 na mga min, 7:30. On a beautiful and sunny and bright Thursday morning. Webas na Webas, it's February 27, 2020. And it's another day para mag-ubanuwan tayo mga meets. Magharapin pa ang good vibes ug mamulabog sa inyong morning. Walay lain ang Tres Hilas de Carboso. Kami ang mga healers, no? Carboso pa! Kauban ang inyong Hilas King, ang baboy nga naidimpo, Bernie Bitok-Bitok. Good morning! Kasama niyo rin ang inyong pinaka-feeling. Mega ang chubby, sexy, beautiful. Oh, lala. Moira De La Torre ng MOR. Maria Feeling Era. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum. Pum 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 pum. Y la cosa suena ra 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 ra. And kasama niyo rin ang inyong kuya sa kahanginan, ang pinakahinlog age. Chicks tirada, gyapon mga pre. My name is Rico Suabe. Hey, Macarena, Macarena, Macarena. Hey, put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell them give me 1 minute. Hey, Macarena. Webes po ngayon, basta Webes! Thursday! Sa atong MR Cagayan de Oro, gahapon nag-advance na mi og Throwback Thursday. Nakita ba ninyo mong latest na video? I-share nga pala to sa MR Cagayan de Oro. Nag-react mi sa mong mga old photos. Photos. Mga at least 10 years old na. Wala man kayo changes, mga itsuraan mga yapon. Really? Murag ikaw ang grabe yung change. Grabe sa Good morning ka natong tanan. Grabe, bago lang nag-Monday, Thursday na pala. Going weekend. Grabe, ano? Anyway, Thursday man, tomorrow po, andyan po ako po. Nako sa fellowship night sa Deconex, kaya mga architects, na member sa United Architects of the Philippines, kita-kita ta sa inyong fellowship night, kauban ng mga suppliers ninyo diya. Tapos on Saturday, andyan po ako sa grand opening. Actually, nag-open na sila, pero kanina nag-grand opening. Grand opening sa The Warehouse diya sa May Corrales. Thank you for inviting me. Ito sa inyong mga guests, kauban ako ang Z-Girls, Herbal Remedies, o ang all the way from Davao City, The Dukes. O sa mga kulba, kaya po nga banda. Lingaw ni.
Salamat, thank you sir sa inyong pag-invite. Sumara to, okay, bye. Y el pum pum. Anyway, 7:33 sa Kopang Gingon, February 27. Good morning sa tanang mga inahan nga nagyaw-yaw sa'yo sa buntag kay nakabalik sa balay kay nabili ng ID. Muna pinaka-worst, maglago yun. Pagabot mo sa balay, pagabot sa eskwelahan, nga grabe ka traffic. Nabili ng ID, balik na sa U-turn. Ganun talaga, part of life. Kasi no IG, no entry. Correct. Uy, ako good morning and good luck sa tanang mga estudyante nga mag-exam karon. Pero wala man day ka study. Wala ka balo. Disgrasya yan. Ang dami nag-text last night sa programa namin ni Rico nga kamulo sila study. Ay, salamat. Good luck, students! Kasi tama pala, no? Kaya pa-March na. So, Yes. di naman dito Pre-5. graduate ba or dili. Ha? Butang yung sila karon sila mga prof. Tinghang nyo. Oy, good morning labunda sa mga naglagot karon kay grabe nag-expect sila humot ang ilang mga uniform pero nanimawag aso. Ay naglapog ang ilang silingan. Huwag madalaguan. Insensitive ba kayo nga silingan? Hindi siya nga na. Oy, bawal na maglapog karon, oy. Maayong pagpaminaw sa tanan nga mo lipay kaayo kay nakapalit na o na-release na ang bagong Tricab. Pero bawal na din sa highway. Oh my God. Regardless kung ipampasahero or imo nimong gingon nga private man dili bawal na mo sa national highway. So for example, kung namo sa Gusa, gusto mo maadto og Lagindingan, dakpan, paita mo pag ipag-release may gala. So diyan lang sa mo sa gawas ninyo sa barangay, tuyok-tuyok lang mo diya, ha? Bawal mo sa highway. Naku po. Ano ba yan? Magdagan kaayo mga penalties, ha? Oo, correct. O tana, consistent. Ito na naman tayo. Basing may lang tagsugod, kodo sa mga nandakop. It's road clearing operation. Okay, para sa Davao ba nga, sa una ka ng overspeeding nga dakop, antod. So maanda nagyug ka, kay kung imo ng inyo ginang adlaw-adlawon, kutob ra sa bagot ang mga tao, pero kumugi balaod mo naman inimando sa DLG, watay mabuhat may gala. Sunod lang kita sa balaod. Kayo Yun nyo lang yan. adlaw-adlawon everyday. Yes. Tama. Sige pa? Ako pa? Round to pa manggo. Ako na, good morning ko diya sa itong mga kapamilya nga manutbrush na ta. Nag-ipit-ipit gunag ayo ang toothpaste. Wala na yung oras para magpalit pagbago. Kanang manggawas na ginang kusog ba? Ano? Yes. Gitang-tang na Pero sa ulo-ulo na bitaw ang imong In i-press. fairness. Ulo-ulo daw. Ulo-ulo ba? Nasa may Okay. taklob. Or baka sa shagig. Ayo-ayog puga. My God, good morning sa inyo ang struggle. Hey, good morning lang budda sa mga grabe kusog yung magpadagan sila mga sakyanan. Pero basin nalimot ka, nabili nimo ang imong lisensya. Ay! Disgrasya rin yan. Y el pum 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 pum. Y el pum. Kaya naman na na feeling kay more defensive na din ka. Salamat ka kung kuya ka, kuya. Kuya, uy, koy. Bilin mo, lagi ko bilin. Parking na naman nandiyo. Hasar lang, koy. Sibat din, koy. Hey, Macarena. Uy, nagpasingit, oh. Kabalo na sa sila sa atong routine, oh. Aba. Good morning sa tanan mga ahente sa sakyanan. Nga happy na tanap, pero na-realize na nagluya sila kay girelease sa laing ahente. Oh my God. Ay lang, klaya. Kalabitang, muna yung mga hugot sa tanan mga klase ng mga ahente sa sakyanan, balay ka. Nabitang, ikaw nagpa-approve, ikaw mo yung nagkuhan sa dokyo, daan nagitanan diya pa. Ikaw nagliyok. Effort. Ikaw na ka ng na-release na-approve na, kini. To, kalit lang nawala. Ano, kanat birit siya na. Then, nakita rin ka sa Facebook. Hala, na-release ang lagi sa sakyanan. Okay, lahi nga na ahente ang di sa lo. Sweet to. Sad naman. Nga mga igala. Di kamang. 7:38, good morning. It's a great morning. Thursday morning. Last week of February. Kayod na naman, kayod. Okay na kung umuana mo nga kayod ta kay pobrita. Para mo asinso, ha?
Namo ko yung mga friends diri nga musigingon no kuan. Niya na po nakakaon na po ng mga pobre. Negative kaayo. O kanang negative kaayo kanang di ko kana kabalo mo ba kung unsay gina-feed sa inyong mind. Mas dako gid ang porsyento ang matinuod yun na. Di naman sa ingon lugar nga makakabat yan. Kung i-feed nimo nga madato ko na mas dako nag-percentage nga matino kaysa mayon ka nga pobre lagi ko pobre ako. Asa may mas better ana. So i-feed ni mong self, kaya na ko ni. Pagka pinadol na din ako ni kaya. Gibaw. Kaya ba na ko ni? Barag ka nang mag-gym ka ba? Kanang pimiro ni mong days ng mga gym ba? Magpa-health for healthy lifestyle. Para ni sa akong self. Body goals, After pila kapoy na kayo din, pakita ni mong barag wala effect. Importante buhi. Come on guys. Every day, come on. Kung kamo kapaminaw sa amo adini. Good vibes lang. Come on, feed yourselves with positive energies. Yan. Sa mga Facebook, pag nagaling mo'y na-follow nga page or namoy na-follow nga friend nga sige lag post og negative, sige lag yaw-yaw, i-unfriend or i-unfollow. Lagi, promise. Ayaw kita kayo stress ang inyong mga lives. Yun. Every day, promise mo ginagong gabuhatan every day. Pag lagi ko, gusto na ko nga tanan akong, diba, ang atong live karon kabron na tanay mga tao karon pag abot, tanaw din ta diretso og TV, minog radyo, tanaw og cellphone, likay og negative galing. Kanang pag anan ako sa cellphone, di ko gusto nga pag tanaw pala na napoy nag-shout out, buisit ka, saba, matagpost lang nimo, sige ka grant. So ako ga-unfollow ko ang mga tao. Gusto ko ng mga positive ba, mga funny videos, mga positive, kanang maka-inspire ng mga quotes, ana. Everyday, so muna imong so lami na rin imong day. Tama. Kaya sa imong pag magtanaw ka, sa pagprimero pa nimong kita, sige lag rant, sige reklamo, unsa man ning kuan ani, ang tendency ma-absorb nimo ang negativity. Pila ba ka ay sa negativity? Pila, Rico. 5 na lang para sure. So, ma-absorb ni mo na. So, wala na. Ikaw po mismo natagda na sagga. Remember, sa ngipon, kung isa ka daot, bisag isa ra na, kung imo nang pasagdan, makatakod na sa imong mga maayong nga ngipon. My gosh. Diba? So, visit your dentist. Muwag lesson, no? Ito ang lesson. Grabe nga segue na. Pero wala, seriously. Ano ba? Tapos ikaw, post, balag. Kabalo man tanga na problem. Kanang mga problema din na mawala. Kanang traffic sa Cagayan din na mawala. Traffic na lagi na. Musamot pa na. Chismosa nga silingan din. Bisag asa ka pa doon lagi chismosa. Kanang naikapandaot. Bisag asa ka mo padulong. Bisag asa ka mo transfer nga company. Naginay usa ka tao nga mandaot nimo. Normal na siya. So imo ha, pahawa. Kanang maabot kasi imong gitrabahoan factory. Tapos magtapok na sa kanang naginay grupo ba nga nang pag magtapok mo ang topic puro reklamo. Sa manay, mga benefits diri kami. Sa manay, kami kining ko. Naging nga nga mga grupo. I tell you, gusto ka mo asin. So promise, kung gusto ka mo gaan imong self, palayo. Ayaw kung ikaw usa ka agila, ayaw pagtapok sa mga pato nga gatapok. Lagi promise, i-apply na sa inyong mga selves. Likay. Again, sa mga Facebook ni Kai, minaw mo mga radio station, diri mo sa kanang positive. Ba? Kanang malingaw mo, magkatawa mo, para less ibot inyong mga problema. Balag imbargohonon na inyong motor. At least happy. At least imbargohonon inyong motor. Diba? Kamulo magluto sa kusina, pag kamo happy. Diba? Lami ang niluto, ana. Lami ang niluto, ana. Kasi mo pamino sa mga problema sa ibang tao. Sama ko chismoso, masagot ako. Natural yun sa ato, Sige kung kamo followers po namin sa MR Balitagtakan, come on, feed yourself with positive energy. Yeah, good vibes. Surround yourselves with positive people. Normal ang mga problema, pero pangitaang always the positive sign. Nakasakay naman tayo, amiga na nakasakay multicab nga hinay kayo mo biyahe. Kaya medyo tiguang na ang kuhan. Instead nga magreklamo ka kahinay mo, i-enjoy na lang ang view. Unaw na nga nag-field trip ka. Wow. Ganon, di ba? Not again, it's all in the mind. It's all in the mind. Sa ako palang gingong gareklamo mo kay hinay ang aircon. At least naka-aircon.
Unsa na lang tukuban nga pay-pay ra. Okay, sa tanan mga nagtinda karon, mapalipapit sa tindahan. Ingnan yung shelves dako akong halin ron, mahurot akong halin. Mahurot akong halin? Paninda. Mahurot akong paninda karon. Mahurot akong paninda karon. Katong kamulog luto karon sa kanila, hurot gini akong lauya karon. Hurot gini akong lauya ka ana. Kay masikan ni mayabu. Gitandog sa iro. Okay, positive lang po tayo. Sa moro to. Okay, bye. Bye-bye. 7:44. Sa istorya ninyo ganina, bro. Hindi ako ma-open ako ng article. Pero it's all about ang pagdawat ni President Rodrigo Duterte sa apology sa ABS-CBN. Oo. No, I accept the apology. But I tell you honestly, I will not intervene. Intervene? Interfere. I will not interfere. No, ibigay ko na yan sa Senado yung franchise ng ABS. Wala na akong ano nyo. Wala na akong bigay ko na sa Kongreso ng ganun. Sumoto siya. Thank you so much, Mr. President. So, yung mapangutana, Brad. Anong napay franchise? Dili. Pero balo ka sa klaro po niya dito nga wala daw niya gisulsulan, wala po niya giignan, wala niya gisugo si Solicitor General nga mo file anang kuwaranto. Mo dong. Mo galing nga. No? Pare ang gitag reaction. Sure ka. Pero butan talaga kung nga tinood magaling di at least di ba? Pero wala man niya giklaro dito nga iyan ang gipasaylo. Ang iya lang kay gidawat lang niya ang apology. Lagi. Lagi po no, dito mag-assume ba? Hindi kita mag-assume po nga gipasaylo na ta. So, good luck na lang gyapon sa ato. Di ang pangutana din ako ganina. Sige yun. Last ka na lang. Dali ba, kiwana tayo oras ba? Unsa tong sala sa tao sa imo nga wapag hindi mo na wapa ni mo na pasaylo. Ay, no. Sama niyo, mabalik na sa nato itong mga sagahapon. Oh my God! Naman ginay rason, di ba? Nakatutog si Maria dito sa Green Hills. So Gagi, mga namatay nga mga feelings. Feelings ba? Di, positive lang dapat na, diba? Alam mo, in fairness naman sa ako, diligi ko gatanin mo galit. Mas kito si Ikuan. Samtang nga makalimot na galing ko. Ang tao nga dabriyan namong LQ kay Kuan, si Lito. Nag-LQ namin ni Lito Inglesero for nabot og nga pila ka years. Really? Tinuod? Friends, digin mo? Hawak ni Lito ang tanan sikreto ni Brother Bernie. Bitak-bitak. Nakakalito tanan. Muna di na siya magdugay, di na siya magtambay sa balay og dugay. Kaya basig mahubog, ma-reveal. Actually, duha na sila akong mga partners in crime before. Si Boy Tipak o si Lito Inglesero. In fairness kay Lito, talagang nag-sorry siya. Siya din nag-approach. Ano na? Nag-approach. Approach? Ano ang gusto na siya dito? Letter F. So, nag-approach siya. Letter F lagi ba? Lately lang si Boy Tipag nag-PM sa ako sa Facebook. Abot sa karon naman siya sa talisayan naman siya sa karon. Happy na sa siyang bagong asawa. Bagong May bago? Pero po sa Facebook, linong po niya alay na. In fairness naman, mga ninong po ni sila sa akong mga kuhan. So, nakalimutan sa kung sige, sala ganila sa ako sa una. Nakalimutan ko na. Adlok sa go, kaya hawin nila ang mga sikreto. Di patas na ta. Kamu ba na ba mo yung mga tao nga mga nakasala sa inyong akuan? Wala naman. Nakasala, pero okay na, forgiven na. Pero nalang gyapon ang kuan na to. Kung makipag-friends sa mo balik, Ha? Feeling na ako ma-awkward na ko and mag-distance gid ko sa iya, ha? For that certain person lang gid, ha? isa lang gina siya. Ay, naman siya. Pero kung mag-kuan siya, na siya hatag, okay ra?
Marupok. Ikaw, Wala. Wow, ikaw na yung pinakabutan. Dili, feeling na ako mo yung nakasala. Ano ba yan? Wala ko yung mainumduman. Nanakaigikan. Alam yun na, maulaw sa taniriko. Magtanong ko ninyo kay Murag yung tanong to yung first selfie. Kaya ka na? Thursday ngayon, nasa Yes, Doc. kamulo nagligo si Doc. Wow. Alright, ito na ba yung ating letter for today? Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong gumangagiahak upay akinindughan ko aron dili ako maskamak unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Dear Mo. Mayo alaw ni Yulos! Brother Bernie, Maria Filingera, and Rico Zuave. Wala na ko'y ads. Wala na ko'y ads. Alauna kay Al. Lagi na gining dagway ni Rico. Sipat kayo. Itago na lang ko ninyo sa pangalan si Manuel. Okay, muarta na matagaan ko ninyo. O kahayag. Sa akong sitwasyon garuan. MOR. Nagtrabaho ko diri sa Cagayan de Oro apan taga Iligan City ko. Bosa. Nangita ko og boarding house nga dool sa among gitrabahoan. Og perting lisura MOR. Mahal na kayo ang mga balay karon. Munang kasagara bed spacer lang gyud ka. Sa usa ka room, usahay duha mo ka buok. Sa pagtuyog-tuyog na ako MOR, Monday pa lang, Friday na lang, wapag yung ko kita. Hanto sa nakapadulong ko karon sa akong gipuy-an. Nag-imagine manggug ko nga nag-try ko mag-pad. Shawa. Pad. Ginoo ko, sweldo pa lang na ako MOR, di nagyo kaabot. So nahulog yung ko ni Aniso sa kabalay nga medyo gubaon. Daghay kwarto, sa kwarto tulo mi kabuo, bahog singot.
Common ang sala, dining common. Pati CR common. So kung nagsulod ka, so sa katao nga nalibang, singho tanan. Amoy na amoy, real na real. Selda man itong istorya. Apan! Na okay ra po ko MOR. Kay kaniya mong boarding house, dili man ni siya exclusive for girls lang or boys. Sagol me. Wow! In English, Max. Max. Sagol ba, Max? Mix manggod. Oh, mix din, ha? Mix me. Mean o women. Dahil idila. Okay, MOR, dito na ko naila si Shine. As in, hayag ito siya. Literal. Hastang gwapaha, MOR. Eh. Ang nakapait pag ito sa MOR, kung kami tanan maligo, siyempre, isaraman namang CR, magsunod ni. Di ka kasabot si mong gibati, MOR, pag mulabay siya gikan sa CR. Kung kami among ginatabon tuwalya, iya halabakaran. Halabakara. Good morning, towel. Ang kanipis. Mo nang basta maligo sa MOR, alamin sa sala, sumangil. Pero siyempre, MOR, di malikayan. Yung nasa ko yung mga kauban, ng mga bugoy, kaayo. Pero MOR, di ko gusto nga mabastot, mabadshot. Sa di lang ko magpahalata. Hantod sa na-issue sa boarding house. Sa kaning nga issue. Kanang gipahid sa labot. Yikes. Issue. No, that's tissue. At issue. Ay, dali lang sugo na nakang! Good mom. Yeah. Ah! Baby. Ay, supli. Musa ka na? Gawat sa salis. Dito na saya. Dito sa sala na tabo. Maligo na si Shine, no? Nanasad ka. Ali na ba, bumbong? Ay lang palata ba? Dito sa sala niya. Ali na diri. Sa muka eh. Dito sa sala. Dito sa sala. Sumasumangin na ba? Morning, Shine! Good morning. Wow, sa'yo kaahay mo diya sala. Wala, nag-on me, nag-ML. Ah? Wala mo dala cellphone. Ha? Ana, oy. Ay, nala. Ay, calculator man din. Ako na sa CR, ha? Mag-ML me, M. Louis Siya, Ay, Shine! Waka gitog na ako ni mong Grabe, bay. Gamay ra kay mong... Ay, kapulan. Wala mo kabalo mo lang niya ako yung towel. Kapuyan, with kog laba. Ah, mau ba? Nga na nakagamay? Shine ka lang, willing kami mo labay mong towel. In kaso gusto ka Hoy, na, okay lang. Dili man Ako tayo na. mo na kay mang labamion niya. Ako na, okay ra. Ako sa una sa CR, boy. Ay! Wala problema. Wala gi problema. Masa man, kunan ka tubig? Ba si Nina yung agas tubig ba? Apa kay shampoo na, bago namin nagpalit ng shampoo. Really? Oh. Sabon. Okay na, napay ako. Okay, rin kaya akong sabon ako i-offer. Pre. Kaya may na lang ang sabon mo sangyat sa imong mga kalawasan. Unsa? Imong sabon pre na pa yung mga buhok. White, imong sabon pero brown na lagi na. Ay, nagdungan na lang midaan. Napon. Basta yung mudungan ka sa mong breakfast pag umayan. Sorry, pagod ko ba? Sorry, itong boarding house. Kan kay lamok. Paglabar ako ninyo bulingon. Maklaro na paglamok ko, galupan-lupan. Naku kayo ang lamok. Sige na.
Ako na sa... Sige na, ikaw sunod sa diya. Ko, ha? Di rami, mag-ML rami. Sige. Okay. Isabit lang na ako kong towel. Sige. O sige, kahulog ra ba? Pakipunit. wala problema. Excuse me. Sige. Uy, guba na puning lak sa CR. Ay, kanta-kanta lang para makabalo mi nga na isulod. Na ako diri ha. Sige. Kanta-kanta. Brad, grabe pa. You make me Promise kay siya, Brad. Buang nga yan, tawag. Brad, akong recorder sa akong mind, Brad. Ako nang record, Brad. Unya, buto gini, Brad. Uy, ako lotion na, igilabti. Ako to. Brad, idol na ko na sa dugay. Ragin ako na siyang idol, Brad. Uy. Kasinlay naman ginawa na. Manuel, bago pa man gano. Basig na sa kay plano. Ayun na, pagpalag, ako'y una diri. Basig piktusan, takakaroon. Ay, hindi mo na, bahala ka din. Brad, idol ka na ko na siya, Brad. Kutob na mo kumutan na upod. Ay, pagsaba, Brad, ha? Oh. Gina-record yun ako na sa kong mind na iyang kuan, Brad. Tesa, Bisa ka nang gatapis ng siya, pero ka nang hamis iyang paabak. Nga nung gawid na kag screwdriver rito diya. Ha? Wala, mag-repair. Kamanta ra ba kung nagdangan ang mga gapanggawas nga bangag sa CR? Ay, sabalay. Don't judge me. Brad. Pamintinan sang good. Ay, nagkuhan. Dito ra kutob data sa masiklat ka. May Brad. Oh. Ay lang pagsaba. Oh. Sa tama nga, wala mo kayo mabuhat. Roommate naman kita. Oh. Kita ka na tong poster na to niya. Oh. Tapli, gali na. Ah, bebe, kalila lang. Gali, nata. Kasi lang. O, kana. Hala! Oh, Saba ba? Imo ning gibuhatan eh. Bon akong silibanan. Hala ka. Mas naipir man ka ni. Klaro kayo. Maintenance ra. Pang ano lang ba? Idol ka na ko na, sir, Brad. Wais ka. Dito gid sa iyang ilisanan. Brad, kabalo ko, Brad, nga religyoso ka nga pagkatao. Pero lucky ta, Brad. Kabalo biya ka. Nasa tayo. May nalang ni kaysa... May nalang ni kaysa mag-adik-adik. Adilugya po ko hanap eh. Yes. Hadlok man. Pre, kung mutapli ka ng masking tape nga nakataplak sa bangag, pre, na-password na. Unsa may password? Secret. Gusto kang 3-day... Sige, kang 3-day trial. Free trial. Free trial. After sa ko, naibayad, ha? Mo Pero ba? gusto ka nang di kayo, ka nagamay raman na. Mura man Spotify na. Na-premium. Na-premium? Na-premium whole. Dako kay pre. Klaro kayo. Abi? Nawa, testing lang. Abi ko ba di ka ganahan? Kina, mintras walay tao dito. Pwede ko gusto mahimong kuhan, Brian. Di, mintras walay tao dito. Di ko gusto mahimong bad influence mo. Pero akong plano, pre. Dito yun sa CR. Uy, buong. Ay, di araw. Sa maningo. Kita ka ng portan, di pa medyo na daot at gamay dito, ra. Bangagan na to na gamay. Kaluko ba kay ningon? Tuwig mo, masap po. Galita na mapat. Oo, masap. Di nagsaba ka, klaro kay ka. Aw, sa bagay. Uy, pero paman na siya, paman na. Boys! Ay, yes, Shine! Hulog akong towel. Ubi ka na lang! Nara. Ako, please. Ako yun na. Nasya na. Thank you. Oh my God. Itapli lang balik eh. Ay, Gapanudlog kawatan. nagkatao my di God. kayo magawas ko. Ay, wala. Kameraman ni. Kamera din eh. Nag-Bible sharing, may. Excuse me ha. Sige. Labay ko. Sige. Ay, ikaw. Ay, sige. Nahulog na sa doon. Sa mukha. Pakipunit ko sa sabon ng... Nanong labakara mo ganun mo ibutang. Nara, Sige. Thank you. Aksisaham. Saka-sako. Sige, magdula mi ko. Sige, pre. Attack, pre. Attack, pre. Pre. siya tako na to, pre. Nana sa sulod, pre. Ops. Di ka mo kasulod. Ako sa... Mukha ni mo eh. Diara ka. Ayaw na sigpalag di, ha?
Transform! Uy, Day, nag-post lang kasi mong Facebook lagi siya nga nangita kag boarding house. Ano di ay? Hala, lagi tuon, Ay, no? oo, tama. Okay lang, Tapos, di ba dugi naman ka na nga boarding house? Yes, pero Oh. What's wrong? kaka-awkward naman good ko, uy. Awkward. I mean, like, di na ako comfortable. Kanang, kaduda ko, kay feeling gina ako, nakay ka pang li sa ako. Ew, May sana all. Sana Nagapang ay mang liili. Huwag na mong ganahan Wow. mang liili, uy. Kung naki manglili ako. Girl. Buang. Swerte kayo ka, girl. Siyempre, mix ba mi diha, diba? Eh, mga manyaki, di ba dugi naman ng mga kauban ng mga laki diha? Mga manyakis ba rin na sila diha? Like, pero, wala, di ko gi-judge kung manyaki sila, pero, diba, boys will always be boys. Feeling, Di ka swerte ba kay Ana, oy? Ikaw bitaw, girl, kanang OA ka usahay. Thank you. Oo, Blessing kay Ana. kay last time ang good Huwag mo na. ginaburo sa liili, girl. Wait, kitsa, True, Louis. Wala, tanaw ramang gol. Oh my Tapos in God. fairness, kasi mo hamis man sag ka. Uy, accounts ako ka-conservative. Uy, bayot. Conservative. Ba sa And then, conservative. my gosh, kasi maubot pala sa point nga picture-picture. Wait lang nga, conservative. Lolo. Ano na ito sa picture, oy? Ay, wala lang, diba? I'm so scared. Sabi nga, ako sokton, be. Wala man lagi nag-isa ka dangaw na imong shorts. Conservative. Conservative. Wala ba kasi mga dingding dadto pila rin pagbangag atong. Nadayin ni bangang, imo nabantayan. Oo. Feeling na, kulang na lang gani mag-connect the dots na lang ko na dito. So, sana ako. Kasi mga gwapong sa mga laki dito. Eh. Uy, lagi ako nakita. Tapos single man sa Bitaw. Kung makita ni mo na imong ina lang nga, sulod na lang, biyayo, hago ay mong self. Ano na lang daw. Saka mo, uy. Kapapitaw, yun yun kung gipaduol sa mga inaanak ng mga Sayang bata. kayo. Di man good, kay in fairness, man po, arang-arang biyan imong boarding, kabalo kay imong boarding house, kwapo ba yung forma, tapos barato, tapos doon pag sa opisina. Lagi, ang amok Kasagara, biya ka mahal na biya kayo ay. Uy, ma-awkward. Kadaligaw na ako sa'yo kay ng mga lalaki yun sa sala. Hey, ikaw ito. Ikaw bro, Judgmental ka ito. Ikaw uira sa kayo ka ba bro? Ano yung nga mga karon lately? Susula pa lugar na ako. Ako na gani ang ginalili, diba? Ako ang Ay. Feeling na akong na-harass ko sa Sige, ilang i-try na ako. Matumis yung boarding house dito, mi ha? Para malilian Mag-sleep ni. over, pwede? Oo. sige, Muna try mong ganang nalilion ni. tanaw Hey, na. wait. Ah, Gabi lang landlady dito nga. Grabe ka mal dito. Naambot lang ko pasudlon mo. Sus, ay, ito, mangkanan. Dili ka na Magita, tabangin na lang good ko mangitag boarding house. Sige na, good. Ano? Pre, Oh, saan? pre, nabangag na nako biyan si pre. Uy, kalay na unsa man ka. Ay, magsaba. Kanang ba ni mo ba? Ako raman ang tools mong gagamiton. Saan na ba yung magigamit kong bangag dito? Gamay raman. Kanigay ko lang giba makita tong eyeballs. Dito gid sa ubos kami pre, padi kay tong abay sa gripo, padi kay halata ba. Buangan Diba nga nang medyo nano naman to. Oh. Okay kay pre, gitistingan ako ganina sa atong kwan. Landlady. Oo. Kunot kay pre. Buangan ni mo. Try na ko bang angle ba kita na ko si nanay. Grabe ko. Laina na itsura na pre no. Pre, wag kay patawan. Pag matigulang pre balaina tanaw. pre. Nabintaan niyo sa biyanas nanay. Maugaling. Anak ko, grabe, pre. Burang na siya pitaka, pre, ba? Daga na kahiwan, butangan na sa credit card. Ay, pre. Grabe, pre. Pre, undangin na pre. Yung madalayag mo sa tanang yung... Dalay. So, di ka mo tanaw. Bahala. Bala ka, dili ta ka damayon. Ako rin tanaw. Ako rin mag-enjoy. Picture lang. Dito, pre, ayun lang, pre. Madalayag tanaw Ikaw naman, pre. Kanang ano lang ba? Sa mga pa. Taysa- Tambal sakit sa puson ba? Hindi mo gigamit na tools dito ba? Nawala lagi akong kutsara dali. Grabe sa kutsara. Tinidor akong gigamit. Dili, cotton buds akong gigamit. Nung tandamay bagi kayo. Uy. Si Shine, burang manarapo siya ni siya. Hi, Shine. Good evening. Hi, Shine. Shine. Nana po na...
Di, Tulog? Nag-ML me. Elme. Ano naman oras? Pangatulog na mo. Wala nang Ay. kuan lang nang nagmuni-muni. Pero may nalang sa naamo Dili kay Holy Week naman go nag-storya mi ba asa mi dapit mo at best place na kanang mo bisita bitaw sa kanang mga Na may plano. Stations of the Cross. Mga, Church hopping na yun. Church hopping. Mo na mong gusto. Sa dagway ninyo, ah. Wow. Adyo! Church hopping. Uy, kanina mong naong nani sa Biblia. Hudiyo. Sabi ko magbarabas. Pero bitaw, Joker, gid kaayo mo ba? Dili bitaw na. Asa nga, ay manarapo ka? Magkuan ko, wash Mo up. gid yung sikreto sa mga gwapa. Wow, di pwede nga. Alimuot mong good kaayo. Lagi, gabi na mo ko gayo. First time ngayon. Lagi, may nalang po namo di aron ay magbantay. Oo, tama, Magbantay magbantay. mo. Sa'yo gakikik, diri. Uy, Mo ba? feeling na ako gapang lili pa. Ha? Mga aswang. Ay, bantayan ka na mo. Wala Lagi lagi. ka na mo. Nay, aswang gapang lili. Wala. Basin. Sigbin. Or basin gapa aswang lang. Di, buros naman na. Ma'am, kanang aswang sa mga buros naman na. Lagi, pero kabalo biya kadagan kakahuyan. Wala kay Kuya Diana. Di ko sa'yo, ma'am, kanang sa Picas boarding house, ma'am. Mabantayan, binamuno sa'yo. Ay, Manay ko siya. basin sila nang gapang lili. Pikas sa boarding house? Apo, di ka pang lili diri. Feeling, alay, wala, ma'am. Eh, kabala ka, ma'am. Kami bahala, ma'am. Kami bahala. Basta sa emosyon. Nanakay gagabantayan, ma? Oo. Wala na yung tinod. Kay, lahi ba nang, di ba, lahi kung close ba ang sa ka-room, murag, wala kay mabatian nga hangin. Asa man po dapit ga pang lili? Kasi sa kwarto niya, napun na, late sa CR. Sa kwarto, pag sure daw, nga, abay, betag kwarto, basta kami Asa- pang, basta kililian po mi, ha? Asa to katong dool sa imong kwan, sa imong didanan? Bong, kalik. Basta ka nang kung magtindog ko ka nang mag-ilis, hindi ka, naku, Aka na lagi ka na poster lagi. ay, na, bitaw, ambot lang. Sino pagtrapo na, ma'am? Sabi, Yasa mo ha, bantay Oh, ko. sige. Sige. Sumani, uy, guba na po ning lock sa CR. Ay, naikuan dia, naiguma dia, ikuan lang. Ibugkos. Ah, sige. Okay. Paandar sa nauning giripo, bi. Giripo. Giripo. Gripo. Bi, on sa ako. Giripo. Sa manin mo na. Shower. Hot and cold din nga giripo. Sige. Ayaw na shine. Kami rin bantay na Pre, kadungog kasing gingon. Nakabantay na siya dito dapit. Ito mga pre. Diara ka pre. Look out ka na pre. Damay ba kaya? Liko pre. Ha? Diara ka. Bahala ka eh. Diara ka. Liko ba? Waiting for tonight. Oh my God. Singer. Purs Bilbil. Ang galing mo! Pre, okay kay pre. Di ka mo tanaw? Ha? Tanaw ka, dili. Bahala ka eh. Di ko eh. Alin na? Ano mo naman ning Boys? Saman? Manuel, nakadya? Nako dari sala. Oh, Nara may sala na rin, Nara. ano, this is... Okay. Pre, ay sama pre ha. Ako'y perfect angle kay pre. Oh my God. Uy, sakto na ba? Tanaw, ali. Tanaw ba? Adik ko. Oh Bahala my ka God, rin. pre. Hamis kay pre. Puti kay pre. Tuhod na itom. Itong gunting. Kalami sa akong gabi naluyahan ko eh. Nakalimahan ko na. May bastos. Mukha ni eh. Pre! Good morning, pre. Morning, pre. Lamia, pre. Nadalagin ako sa undam ko, pre. O ba? Pasensya, pre. Bago Clorox yung habol ron, pre. May Bantok bastos. na. Aman ako lusyon. Narot na saan, no?
Lay. Conditioner ang gigamit. Hapdusa na eh. Ang galing mo! Mainit man ako na. Sa, Ay, lang. lutso na yung mata, pre. Kasi sambol sa kong mata eh. Hala. May bastos. Pre, Saan eh? gibujinggit mga pre. Ha? Gibujinggit ka. Ay, sa amin, be. Napandamay na kuha eh. Hala. Sikreto na sa kano. Nang lili sa siguro. Anong gibujinggit mga. Ako, liwalo eh. Kita bitaw ka nga, magaling ko ni Duol, galing dito sa imo. Wala. Gibujinggit. Kita niyo eh. Hala, sikreto. Pre. Ipti sa kapilok ba? Lili sa kano. Anong gibujinggit mga. Wala eh. Ako, wala mo ko gibujinggit. Ikaw rin na bujinggit ba? Wala, tanawa ano. Kabibo ba? Oy, hi, Shine. Naluyahan mi ko sa imo, Shine. Ha? Nang dili na naluyahan ko gabi nag-chat-chat. Wala akong amigo ba? Ganun man Tanawang siya. mata. Morning. Tanawang mata. Gibujinggit. Sakit kayo ba? Hala! Ano si tambalan eh? Uy, Manuel. Ano naman? Gibujinggit. Ang Anong buta. gibujinggit ka? Uy, saan yung tinanawan sa ako? Wala, uy. Na! Ala. Uy. Shine, kabalo ba ka sa... Na. Uy, pre. Agoy, murag mangita, nagit ko like boarding house. Ala ba? Agay. Pre. Ala ka. Kasi pasabot ninyo, ano? Ala ka. As in? Super, di ba? Daan ko palagi ko ang dudag yun. Ang gabaan. Katong bag-o ni mga boardmate. Oo. Di ba duha man na sila katong isa? Katong gwapo? Oh, in fairness, surambi atong bag-o. Mo gani. Nya. Di ba parang liyoso man to tanawon to? Di lagi ka mag-expect, pero da. Asing gibujinggit siya? Dako kaayo. I confirm. Diba? Ako matungkit ko, ana, ha? Kaya ako, mama. Aloy, siya pa'y bag-o, siya pa'y... Ala, oy. Ana, biyagin na ba sa... Girl, pwede makikdungan sa imo mag-shower? Magpalili ko! Magpalili, mi, bi? Na. Kanang kamulo na libang. Yeah. Ay, masidami sa mga namaw. Oo, nang tabangi ko niyo pangitagkuan ba? Ala, oy. Uy, ay nakupiyansa, girl. Girl. Ikaw sabi, girl, kailangan bisa ka maligo, biya, kay labakar, imong itabon. Okay. Saan taman nga mo na akong ganahay? Oh my God. Mo nang ikaw mo mismo good ka pang invite, manggod ka, girl. Kaya. Uy, ka na imong style ba? Sunod, maligo ka, magpajama na ka. Hagas, ako palugay. Kanagin mga manyakis, gina akong boardmates yun. Tili. Uy, isa ba yung agyapo na inungtan? Diba, ingon ako, nga feel yun na ako niga panglili. Tama, lagi ko. My Kakakit lagi si Manuel. Tawa, nagbujinggit, nagabaan na noon siya. O, Ala, oy. di na Kung sapon. kung kinsa pa'y bag-o, siya pa'y na... Ala, oy. Sayang si Kuya Pugi, ah. Luy, kaya na ko kay isa ka mata. Ala, oy. Sama na, oy. Uy, pagbantay, girl. Sige, kabala ka, girl. Kaya na ako'y kauban po, murag muhawa sa siyang boarding house. Nindo po ito yung boarding house. Ah, tama, oh. Sinubin, Perfect. daw. Oh my God. Oh my God. Kasiksi ba? Sa maning nasigiri. Oh my God, kasiksi ba? Nandun ako. Okay, ginuko. Ay, sorry. May ka nalago po. Hoy! Hoy! Ha? Kisa! Kisa ba? Budaga ko, budaga. Kinunlilikit sa kita. Ikaw ba? Masapon na kita ka ba? Patutulo ko. Hoy! Hoy, Abri! Mugay. Manuel Evans! Hoy! Oh, morning. Si Morning! Oh, so, gabi pa man din. Saba ba kayo? Asa man, Shine? Shine, natulong. Hoy, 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 hoy! Tulong mo na, Shine. Tulong mo na, Shine.
ikaw, Manuel, no? Unsa? Ikaw tong lili ganina, no? Ha? Lili ganina. Oo, dawara mo nang napulo na nagbujinggit yung dagway ko. Ikaw kanyakis. Sige, paglili ba? Siya problema, Shine. Siya problema. Unsa lili, oy? Amigo, naglili sa ako. Unsa na lili, oy? Mo na di ay ka na sa gripo. Mo nang luag kayo kay na di bangag to the pin. Uy, wala kay, Shine, wala kay ebidensya, Shine. Nakita niyo mo ganina, ha? Si klaro kay naglagubo. Nga ikaw tulog niya siya rin mata. Oh. Hala. Oh, Manuel. Pabut-butan lang digit ka pero manyakis ka dako. Wala, oy. Hala. Ha? Natulog ko ikan. Shine, basi dili siya. Shine, basi iro lang to, Shine. Wala lang tao. Ah. Siya, niya, di ba? Oh, kasi bujingkit. Oh, duwa na ka mata. Hoy! Muna ka manyakis ni mo, kapahan mo. Hoy! Pabarangay ka, Shine, di ka ba? ayun lang, Shine. Para, kwanta, kung sa spelling sa bujinggit. Nagburot lang. Oh! Magaling ka kabalo sa spelling! Aban mo, ipabarangay ka, di ka ba? Manyakis. Pre! Tama na, MR! Nato mi sa police station. Ang police gibujinggit sa... MR. Sapat ba ni nga imong ebidensya ang pagkabujinggit? Tinoon ba ang istorya basta bujinggit ang kapanglili? Ganun na ibang tao nga sigbalik-balik ang bujinggit, no? Oh, yun. Tanong di siya ang favorite spot. Pwede ba magbujinggit ang ilong? MOI! Tagay min ninyo kahaya kung unsa magining bujinggit ni ba? Lisod sa kayo nga nindot atong reputasyon ta gibujinggit lang ta ino lang din ta nga kapanglilitan. Samo ka ni bujinggit ba? MOI please sulti ko sa angay buhaton. And so much more sa umaga. At nagbabalik kami ang inyong mga trashila sticker boss sa mga miyas. Oras natin, it's already 8:52, alas 8:52 na mga miyas. And because it's Thursday, swerteng-swerte naman namin. Kasama natin ang celebrity doctor natin. Walang iba, Doc Jerome Basang. Hello. Maayong buntag sa atong mga kapamilya listeners. Good morning, Good Doc. morning, Maria Fe. Good morning, Kuya Rico. Og, nawagtang si Kuya Bern. Asa man si Brother Bernie? Nag-evaporate. How's your day? You look so fresh. Oh, thank you. Wala ka na stress karon sa traffic, ah. Wala, lami kayo ang paminaw nga kanang dili bitaw kay traffic. Nga mo kuanta kada bitang mo mag-drive nga hapsay ang dalan. Da. Pero from time to time nagi mga buliyagon nga driver. Buliyagon mga nga. Yes. I hope nga ka na magtarong tao drive para iwas disgrasya. Ayaw ninyo stress si Doc Paliho. Ay, dili lang magod ako ang stress kanang daghan pod. Alright. Another day, another healthy Thursday tayo today, Doc. Swerte naman natin, no? Nga grabe. Yes. Grabe ang twist and turn sa atong drama. Pero bujinggit ra di. Bujinggit ra ito ang hinungdan. Correct. Pati ang police station. Ang station commander pag yun. Unya nagpasakag ng mga kaso, Doc, pero bujinggit ra. Pero tama ba mong gigamit? Kinsa to'y gabuslot o sa dingding? Wala, gibujinggit. Mona. Pero tama ba mong gigamit nga girar ra mo gibujinggit ra? Or kuyaw gini nga kasi nga sakit? Kuya, gid siya kayo makauuaw ka. Joke lang. Joke lang. Because tinuod yun na, di ba katong bata pa ta? Bata pa man kita karon. Bata pa. Apan, katong mas grabe pa kita ka bata. Karon. Ginaingnan jud ta nga kanang, sige ka, ay kanang, kung gabujinggit ang kantsaw, di ba? Kay, gapanglili na siya, kanang perte kayo manglili. But then, dili na siya kita tinuod, ha? Murag kantsaw lang gina siya bullying na Ang story na dito na nagsugod kay ang bangag daw sa una di man daw sa salog sa taas. Paglili mo may pagpanilhing na natulog abog. abog so na
Burot dayon. Pwede. Pwede siya nga explanation. Kabalo na cool. Urban legend explanation. Nilili siya din. Wasa ka bantay gilugit o banana cue. Agay gitusok. Banga. Banga gumona ang naitabo. Binuhatan na ni mo, no? Check. Yeah. Ang English term sa bujinggit is actually sty. Ha? Stay? Sty. Spell sty. Dili ka nang magpabilin. Kanang sabon? Dili na magpabilin, ha? Ka nang sty. Lalahi mo, stay Sty. Or dili po ka to. Sa to, Brother Bern, sabon. Dili na ka ng next time. Laay. Okay, bye! Okay, thanks, bye. Kung bitaw tanga mo, mag-doktor na lang lagi ka. Stay ang tawag. Sty or ang spelling kay naman din sa ato ang Facebook live Yeah. di ay It's sa MOR Cagayan de Oro nga Facebook page. Spelling sa Sty is larong ay sakto di ay abi na ko wrong spelling. STYE. Sty. So ang medical term ani wala gid mo kita pa medical term diri Maria Fe. Huh? Actually, okay naman to sa style. Ang medical term is a hordeolum. Hordeolum. Spelling. So quiz B sa mga bata nga naminaw. Jinggit na lang ko eh. Spell hordeolum. Hordeolum. Bujinggit na lang. Style na lang yun. ang hordeolum is HORDEOLUM. Hordeolum. Very easy. Yes. So ang hordeolum is or a sty or sa Bisaya pa bujinggit is actually an infection, no? O sa kini ka infection sa follicle or sa kanang punuan. Tama ba? Ay punuan o root sa ugat sa kanang pilik mata. Sa lashes. Yes, the eyelashes. Eyelashes or pilik mata. So, kung ang kuan din ang normally manggod ang ato ang eyelashes, doon na siya kana ganing kadto lang brother mahiyak sa ko. Nawala sa focus si Doc. Kaya camera. Murag lain to paminaon nga ko ay sa Kuya Vern kay mo hayak sa ko. Actually, na picture bang gadere. Bitaw, kuan ka ng ang normal anatomy sa ato ang pilik mata is naagi na siya kana bitang what do you call this, hair follicle, no? Kana sa follicle sa lashes og sa root ana dunay gitawag na oil glands. Oil glands. Yes. Oil glands. Yes. No, ang oil glands, ang purpose ana niya is mo secrete na siya og kanang murag mga natural oils nato in order nga ato ang pilik mata ma-moisturize. No, dili siya maguga. Na. Murag skin. Skin, yes. Just like our skin or our atong scalp. Atong mga ulo, di ba? Nagi na siya mga oils. Munang normal yun ang mantikaon ta, no? Agay? So kana siya, once the oil gland is clogged or mabarahan sa sa eyelash follicle, now dili siya makagawas. So matrap siya inside. That's why chances are muburot, no? Muburot siya ang kanang kung asa tong hair follicle mo nang muburot ang eyelid or ang talukap sa mata. And of course with eventually ang katong pagbara tungod sa increase in pressure and everything na dayon pwede mag-infection. So the inflammation plus the bacteria so mag-infection mo na dayon na nga nainana nga mo kanang gawas, no? Kay magburot. Now, sa gipangutanan ni Brother Rico kung kanang unsa to? Delikado. Delikado. It's actually not delikado, no? It's a minor infection. It's just that kung imong pasagdan, of course, kung mudako kay siya iyaha din magkalat-kalat, mo na day na nga medyo So makatabang problema. ba nga mag-ibton ang iyahang pilok? Di ba naman iba nga kung asa ni Burot? Yes.
Tangtangon. ito nila ang pilo. Medyo sakit siya, Yes, mo relieve. pero mo relieve siya. No? Yes. Well, in a way, yes, makatabang siya. As long as it is done properly and aseptically, ha. Pag tangtangon kasi nimo ang pilikmata, mo patangtang ang clog. Oo. So, of course, mo drain tong katong wakagawas or nana. So, muna nga, mo lessen ang paghubag because wala naman siya na clog. Okay. And that, in that sense, mechanically, nag-improve yun siya. But if mag-persist because dunay infection gihapon, then an antibiotic is needed. So again, kung sagdo siya sa mata, but still sa skin siya, no? Dili siya part sa mata, sa eyelids. So, dili makatabang ang tambal nga, magbutang ka sa mata na kay tulo. Sa mga Pwede ba? gatas, ipatulo. Kanang may mga banggo nga. Uy, sa una di ba mo nagagamiton? Sa kuan man to sa piskat, diba? Piskat, O oo. kanang gatas. Pero tungkol kay feeling nila nga mukuan. Lahi di ang piskat ug bujinggit. Lahi. Sore eyes po na. Sore eyes man gud na siya. Sorry, English kasi yung... Isda iring man gud. Lahi man gud ang isda iring. Fish cat. So kasagaran sa'yo mga kuan. Lapoy ban ba pasagdan lang, Treatment. wash lang ka. Yes, importante kayo. Ang prevention, Hot compression. warm compress. Ayaw ba hot kip? Sunog yung mata. Warm compression. ang prevention gyud sa bujinggit is to always kanabitong clean your face, no? With soap and water and then wash it thoroughly para dili sad magpabilin ang kanang mura og residue sa sabon, no? And use mga kung allergicon ka, use hypoallergenic na kanang mga sabon or sa ibong butang sa dagway. And for those ladies, mga babae nga mahilig magbutang og makeup, especially mascara, Yun. no, kana be careful with that. If dili nimo na siya kanabitong limpyuhan at the end of the day, then ang kanang mascara, then pwede siya makakause og clogging and maka-predispose or maka-increase sa risgo nga magkabujinggit. Na kung gyud ana, ang home remedy nga pwede, duha mo ka klase da ituod ang hordeolum, no, or ang bujinggit. Doon ay gitawag na internal hordeolum and external hordeolum. Internal o external. Yes. ang external hordeolum mo nang makita bitaw na tong nay murag nana. Kana siya. Mo na siyang external hordeolum which is actually very common. Ang internal hordeolum is kato na tong namagiuban nga after nag-improve or nawala na tong hubag kaayo na ay magburot. Kakuan ka na na mo usahay maka-experience na nga magburot sa ilawom, no. That's an internal hordeolum. Sometimes it's going to be difficult to kana bitong to get rid of that. Ang uban gani kay sisiun kung di jud mawala para lang maoperahan kibali. Kadlok ba? Pero it's a minor in a way surgery kay just to remove the nana. katong sa sulod, yes, nga nagtibugol nga nana. But ang kato siya, ang mga home remedies would be pwede ka kung internal hordeolum, pwede ka magkanang warm compress, inana. Of course, kung bag-o pa kaayo niya hubag, I would advise nga medyo cold compress lang. Kaya hubag man kaayo, inflame, kung mag-warm compress, samot. So, kana siya. And then, eventually, pwede din ka mag-alternate, no? But then, if persistent yun siya, dili siya mawala, it is best to consult with a doctor for proper examination. Naku, makailan na ka ng halo. Sila giborag suki nga, perminti ko sila bujinggiton. Yes. Di ba ka na silang kinaon? Kinaon, walay relationship. Or environment niya. Well, could be environment, no? Also, ang uban, in fairness, wala kay bujinggit, Brother Bern. Because sometimes, kung naay mga other comorbidities like, for example, diabetes, prone sa mga soft tissue infections, pwede na siya. Okay. Or those, kadtong mga mula gina ka nagbitawng heavy makeup user tapos dili galimpyo sa ilahang kanang pilikmata kana. Napod sa Joy Uban nga Ako nakaliwat. dili siya genetics, ha. Dili na parehas high blood. Pero ato lang yung iklaro why connection ang panglili, no? Diba? Tuloy-tuloy itong panglili, guys. Yes. Unlimited. Ang uban gani panglili sa CR. Betaw. So, wala connection. Wala siya connection. So, Kaluwa pero sa kung masapnan lang ka og kuan, mangliili na, pwede jud ka maksuhan. Ma-refer jud ka kang attorney Quaresma. Tama to, galang Loy kay siya yun. Siya pa'y wala ni tanaw.
Siya na Siya singinlan. Sanginlan tungkol sa Bujinggit. Pandamay Yes. yun ni Bujinggit ba? Grabe. Muna siya. Unya, what else? Ano ba yung worst? Ano ba yung worst sa mga Mga Bujinggit? complications Mga complications. Kung other Sa gana- complications, well, dili gyud kayo common ang kanang complications no, kay dili naman siya muwala. Could be kung daghan na kayo, like for example, imong girabog na imong- kay imo lang gipislit kay Correct. kakamo kay Unya pag na-injure ang kanang mata mismo, Oo. kana pwede So, gyud pwede. siya. Okay. Dayon, pero treatment kung for example, kung purely horculum lang, na mga antibiotics na ointment. Ointment. Yes, pwede. Dayon, kung medyo hubag jud kayo mata, then nya na fever, then an oral antibiotics may be needed. Okay. In order to address the infection. Alright. So, So, case closed. Kung manglili, daily automatic, Bujinggiton. yeah. Kung mahalok jud ka, kung manglili ka nga magkabujinggit, mag-goggle. Joke! Oy, Doc, nag-suggest mo yun. Hey! Joke lang na ha, joke lang So, din na. pero one Ay, week, Doc, na siya normal. Ay na, Doc. Ang gini mo, Doc. Goggles na maninubo. At least safe pa imong mata. Oh, na protection. Pwede ko magbujinggit. Uy, joke ra na ha. If Diyos ko. symptoms persist. Mawawa na. Consult your doctor. If symptoms persist, consult your doctor. What is Perisitahan mo goggles. Wala sa pharmacy. Ato mo sa kuan, department store mo kali. At least i-confirm sa natuwa mo sa'yo naburos sa panglili. Lagi. Pero kuan na siya, murag, dili ko sure, pero I think murag, pwede na siya ma-segue sa legal chorba, di ba? Kung part ba na siya sa kanang gitawag na acts of lasciviousness. Yes. Tama ginaba. Kanalay na kaso na sa Birnis na lang na kaso. Ang tubag! Mo na siya. Continuation. Dili, mura kaya po ng drama. Ay, natamahago. Wala na to. Replay lang. I-continue na siya kay, di ba? Igsuon na ba yun ang medicine o ang law kay doon na may gitawag nga medical legal. Medical legal. Correct. Medical legal. As in, sure ko ga kuan kana ganing naji relationship. Ay, nagsuggest. Ay, nagsuggest sa relationship na po si Doki. Ayaw, kay kabalo ba ka? Nakoy kuan, nakoy patient nga. At taga sa baungon man siguro sila. Kuan kada ganing wala siya nga kanang kay mahimot man siya sa ato daw din. Malingaw kay siya sa imo hapon. Wow. Kay party ko na kay kamupatol sa mga kanaganing mapatol joke. siya? Hey! Sa mga joke, especially sa joke ni Bernie. Og nahisgutan gyud na niya ang relationship siya nga. Do ano sa man ka magminyo in ko nga na wala may klaro sir. Ana lugar. Siya nga kay kuan pangitaan ta ka. Kadlok basan. Medical legal. Ma-medical legal ta. Lawyer kaya ang bet ni. Mga attorney James Judith. Salamat, Doc Jerome Basang. Clinic ni Doc nasa Polymedic Veles. Yeah, Every Sunday Thank dia you sa so much, Polymedic Doc. Linkit Kay. Linkat ka. Linkit Kay, yan. So, busy si Doc. Munang focus sa siya mga patients na lang daw. Char! Focus na sa mga patients kay Wam Tay Love Life. Google. Pero suggestion daw to, pwede na daw ang kwan daw, ang mediko o ang legal idungan. Ayaw na. Para At least magsapon. Ang doktor sige inject. Ang problema, ang law sige lang postpone. Postpone injection. Ay, lami ang brewed coffee. Nagpaibog siya sa iyang kuan nito. Correct. Sa iyahang Nasuya ko. clinic. Gusto ko nga Coffee beans na lang ang kuwang. Gusto ko nga ni nga coffee maker nga cute. Lahi ra. Di ba ni imo ha? Lahi ang mga pandoktor, dilimi ka ng mga sachet. Kanang instant. Lahi ni, kanang mag-brewed yun. But today, wala siya nalamihan sa ang gikutaw nga kape. Okay na, Docky. Okay, siyempre Instagram ni Doki. It's Jerome Basang MD. Yan. Yes, Yung please Facebook follow na po. me. May panahon naman in fairness si Doc. Mag-check, di ba? Oh
yes, of course. I'm it's always like- online. Or most of the time. No? Oh, diba? Millennial doctor. Yes. Diba? Pero kanang sa mga, medyo puno-puno to ang inbox sa mga questions. Correct. Okay ra jud kayo. Ako lang pakiusap is, okay ra kayo mag-inquire in terms of mga unsay mga possibilities sa inyong ganing mga Ipangbati. pero palihog lang, ayaw lang sa down mo pamugos o mag-reset ako over the messenger or online. Kay bawal gyud kana siya no sa amo ang ipanumpaan as doctors. And kung mag-suggest magud mi og tambal, whatever happens sa inyo kami ang liable, no? Yeah. But at the same time, pwede sa namo ma-deny. So, murag wala magud na siya patient-doctor relationship. Yes, so, tama. So, bisita na lang din mo sa clinic na lang. yes. Bisag kinsa nga doktor yung atuan, pwede. Dayon, kuan ka nang. Also, for those, hangyo lang nina ako this is a request sa general public nga atong doktor on behalf of my colleagues nga mga doctors. If for example kuan kana ganing naamoy bation and you need kana mga medical certificate, kung doon na may gibati at the time, go immediately to the doctor. Ayon ninyo tuloy ang doctor to change the kato ganing mga pizza mga inana kay Diyos ko, mga kuan taana sa... Mga pong. Yes, mga pong aray taana ko. Especially kung stricto kay inyong employer. Okay. Alright. Yes. Tama. Very Thank good. you so much, Doc. Thank you, Doc. Thank you very much. Thank you for your time again. Sure. I'm sure na mag-rounds pa rin ka. Alright. Musunod na po ang Uncle Boys! Ang Chick Boy ug ang Boylet. Naku, late na Uy, pa karon. kuan boylet dahil si kuan ni Chick Boy. Dili. Lalahi lagi ni Ang Chick mo. Boylet para si Boylet. Aw! Abi na ako si kuan kay Boylet ni Chick Boy. Kasi no, ma-develop na sila. Nag-suggest ka, Doc, Pwede. Daming baon ni Dr. D. As in, hyper. Always remember that laughter is the best medicine. But if symptoms persist, Consult your doctor!